Yo, good afternoon mga bay. This is Rax and this is Rodel and Ronel Jumel Jamski. So by the way guys, naanasad mi karon para mohatag ninyong mga lingaw nga mga salida sa akong mama. So hoping mi nga malingaw mo karon nga last episode namo. Og don't forget guys, ay mo kalimot gyud nga mo subscribe sa mo ang channel. Og naamoy mga suggest or request nga mga video, i-chat lang or i-comment sa mo or pwede ra mo visit sa mong Facebook page which is taga Cebu ko bay. So welcome kay mo sa nandigto. A few inches later. Ato ina ko ada ni Ray, amani mo di ay. Ma ito. Oh, ito. Daghan tignan diri man isod kay mga tawo nga ni papa diri. Wa pagitaw ni buhi man to kabahan mo. Patay. Ay sa ma. Ano sa ginawa? Ano mo? Ano sa ginawa? Ano ginawa ka kabaho ka sang baba. Ay, mas sapi. Ano Asa mo to kita? Ay sa diri ma, ay pagdali ma. Gusto ka dagan kay ngano para nga ni papa o palasyo. Di lagi pwede mangita ka patay sa gatuo ka patay lang tug naong mga mahal pero buhi to. Dito sa patay. Buhi mo to. Kakapoy. Ganyan ta si tuyok-tuyok mo, wag kitang papa asa siya. Mo kani man tong Asa diya, raso nga ani siya. Ingon man siya ako anto mo, kuan ko na siya manok. O ba to sa manok ka? Ay siya baka may makabar ba ko. Igo manok ko no manok. Ay manok at tarita ni manok. Asa man pita di ay. Basta may pagitaw na to diri. Nganas manok. Wampo, basta siya mo gilog nga na noon. Ay, kakapoy. Kung sabi amahan nimo ikaw ra si ba di sa magkamugtan-aw asa na. Ay siya, itataw sa kuma, ay siya, itaw sa nako. Well, asa mo na yung pangitaon di ay. Ako ba ang binaabot nimo? Zaman, Nakikita. unsa man nakita nimo? Buntok? Pauroy. Si papa na. Di mo na papa? Mao din ang manok yung gikuan. Di siguro oy. Si papa lagi na. Di lagi. Promise, tanawa sa nila mo na yung gisulod nila paglakaw nila niya. Ato ko nang atuon. Sige. Ma, sweet juga si papa ma. Ay maron. Sweet juga siya as in. Relax lang nga ma. Relax lang ka. Gusto ko ginawa sa kaglaw. Ay nagbalik ginawa. Ay ginawa ra ma, binuang ra to. Okay, salamat. Ma, ay naghikap pa lagi naman kay mabawog. Away mong gibuhat sa usaw na bawog imong gihikap. Yung lago. Ikaw rin bahala mga. Hello, ka. Bayo kanang butang ano, wagis ka kabuhat na ko ana. Madina ko ganahan mo istorya pagdagan. Ikaw na bahala, ikaw na yung hukom ni papa mo. Anak ilabot ano mo. Ato nga nila ta kay apason sa papa niya. Nga na diling labot yan. Nagporma o. Sige mo. Anak ilabot ano mo. Mga baka. Till I met you. Ayun po yung anak mo. Pa, ano po? Uy, uwaw. Pa. Uy. Dito mata nakita mata kanina ano wa makamusaba nga naa sa dire. Huwag sa uman ba? Mas mamara itong buwan mo. Kailan ka nakuha? Wala. Buti kita mo. Papa ra itong gyari mo. Pamang naam na sa nakilid sa look out ka. Ay nang lagi pa namin iglain mo. Nara ko sa Pero ko bote ka na nanguna-una ron, grabe sa ninyo oy. Ako gaduda bi akong mura sa kabaw ka ani hitabo Wala, iba ko kibawa na mo eh. Pwede ko kibawa na mo. Wa na kam kuan ron. Ningon daya ka nakuha nga imong tuyo diri manok. Pila kay gayon mangita ko nimo. Mayon lang ka nga dito ko sa rita kay nagkuang kog manok. Sige lang kang guys pero manok. Nakuha bitaw siya manok mo. Unsa manok ka? Lain mang manok kay mong gihapyod. Hilom ha. May storya ka kung maayo. Oh, ang naong. Sus, tumakaluluoy ni mong naong dungoy. Bagaan yung naong wa mo may kaluoy na ko kada adlaw ko nabuhat didto. Yandaman ta mong pagkaon maginana ra mo nako. Kabaga ni mong naong maginana dai ka. Oy, bayutan ako. Way uwaw bakag naong. Ay, sa pa. Tay kita ni pa. Sakpa na ka pa. Ano mo may hulugan mong mama na? Nangita ra mi nimo. Wa ko kibaw mo ingani lay ka. Yaw sa Inlap ka sa mong iyab ko. tang ka anak ko di ka may nungdan. Bahala na daw. Bawo jud kang mama pa kay. Bawo jud kang mama pa. Sa man Baon kay na. Patay na kita. Hawa mo na mga baskos! Bagag naong! Di pasaylo alang ko. Wala ka mauwa pag ginana ka! Pasaylo alang ko. Padayon, yapon mo sa kasakpa na budak ko! Pasaylo alang ko dai. Sige ta, pasaylo, sige lang kayong pasaylo. Karoon gani, naggunit-gunit ka mong kamot, pasaylo! Bagaan naong ni mo, oy! Wala ko makasaan mo. Tapat, hawa diha! Hawa diha! Nagduol pa. Wala ko makasalo do. Ano na yung gibuhat ako? Mo. Ay naman, relax na mo.
Ay nagkuha mo eh. Yan hita para mo pagitaw ros papa tara muhuli ta. Ay na sige kuha. Utrosan ka! Restricta man mo maoy. Utrosan ka mo lang lumabas. Pasaylo alam ko day, pasaylo alam ko day. Pasaylo alam ko. Ma. Ito ko! Nadua ba niya ihakbong nila mo tayo ka! Ay na para maligiglain mo wala masisa. Mo kalibutan na eh. Bro, huwag ko masama ka lalo ni kalatari ka na nil! Ni kabaw sa ko na siya bayot na siya. Opo. Pasaylo alam ko, pasaylo alam ko eh. Pasaylo alam ko, pasaylo alam ko. Gusto ko pa sa ilo ni. Pawad na! Mas paan ka tong sawa na. Pawad niya! Ikaw! Utrosan ka nila sa sekreto ang bayot sa ka! Ang inaingat-ingatan ko. Hindi mo bayot ma. Pagkakay mong laong, huwag mo yung wow! Ayaw pag pasaylo alam ko, pasaylo alam ko. Pasaylo alam ko. Wala yung lalo ka lang. Mga alam ko pasaylo na. Tabat! Ay na siguan pa gisapo na lang. Ako naglagot, kitugay ako naglagot, di mo na nila! Gusto na yung gusto ni mo, Pog, no? Ha? Huwag na. Ayaw mo. Gusto na yung gusto mo, Pog, na tayo. Uy gaya pa ako ninyo. Oy. Till I met you, I never knew what love was. Till I met you, this feeling seems to grow more every day. I love you more each day. Whoa. You and I should be together. Can't you see? Can't you see? Till I met you. Dito, kaya mo kamahan mong ginawanan at baka dito! Pasagdahin ko diri! At dito, kuyog dito sa mga mahal! Magbungkang na dito ang pamilya kung wala na inyong mga gibuhat! Ayaw mo kung ano ma. Oy. Oh, ang kuno na ko man. Kuno na ko nga bayot ko. Sabay ako! Pero ako na pabadlong nimo. Bisag yaw-yawan ni kasanan. Nirespeto ko nimo isip akong inahan. Wala akong mospito na ako. Ayaw suwi nga na ay mo kumbiyaan. Huwag ko magkinala ng mga tao nga hindi ka tipik-tipik yung sikreto na. Wala ko man laki ma. Oh, bayot ko pero wala ko man laki. Bakit ka man laki pero ano yung muna sikreto lang kuan na butang Ah, mo. mahal Dapat ako, isulti ka masuko na ko kaya ka. kung totoo man ko nimo. Masuko Diba kasi ka. mahal kay Tika Russell? Kasi masuko ka ma. Di mo madawat akong pagkatao. Madawa Tika Russell ay dapat isulti lang utak ka na ko. Saluan ako ma. Saluan ako. Ma. Ano ka bala ka makumawa si papa man naa ako man naa kay laki naa sa kay babay. Duha, di ay igual. Oh, duha ma. So, inuman. Sailua ko sa mga buhat ma. Sailua kayo. Ingani man ko ma, sa mong palanaw, tinuod ka. Pero karon ma, sailua ko, buhaton na nako ang tanan para malipay. Kadili ko man laki ma. Natakdan na dyan kong papa pero akong buhaton akong kusog, tanang kusog ma. Para maulian ko ma sa akong pagkalaki. Ano sa mga ma. kusugan nimo? Katong kuan nakadungog ako nimo atong naging gabi eh. Nisagit tag maayo. Ang mga nalibam kong tubol ato. Wala eh. Lain na imong gisagit. Ano man? Ni anak kay Darna. Oo, nagkakaroon ko bato ato ma. Ano Apil ko kin. Wala eh, ginoo ko. Buhat Ma, ko. sorry. Biso dito sa kuan. Oh, sige ma, ay kabalaan ka ma. Surahan ko si papa. Ay, Di na ta marunong magpakita mo. nila. Mao na ni ang last nga time nga makit-an ta nila. Unya, unsa man ang atong mga viewers ana, di sila mingaw nato. Aw. Sila ang depende na nila ma kung request sila mo basta mao na ni ang last time nga magkita ta niya since nangatas minteryo. Ato nang kalimtan tanan patyo nato tanang mga butang nga nagdaang kasakit na Lubong gay kani. lubong na gid ni ma. Final na ni ma. Asam tong mamahan nimo? Akong tawag ko pag istorya mong duha. O sige, tawagan. Pa. Istorya si mama nimo. Sa usa pa man nga po ano, buhay naman Sige na, man. gusto Buhay niya naman mo. ko nimo. Last na niya, Nakiyan gusto ko niya ni bawaan nga, naladlad na ko. Sige na pa, ina sige gara-gara. Mao na yun ang itiguan nga magbuwag ni gani. Lingkod ni lingkod. Dili ano man ni katapusan nato na kanang kuan. Kung naladlad na ko ko, di buwag ni ta. Magbuwag yun ta. Istorya mo dia. Ikaw pa ningin ana no nako noon ana.
Di ba yung mga sa Imbes ka doon ako, pasaylo na, ginala na nukat. Apilog na lakin. Ay. Dalagon pa ito, ano, paayo ko tulig ko, ano tulig, itabla ko, ano. Ay, pagpangapil. Ako, nagtimanaan ba ko, niningon ko dong. Magpaayo ko kuan sa nitso, ha. Kanang bayrat kag 5,000, gitabla ba yan, kababi ako muna nitabla. Hinuminom na. Makihad ka ng manamdak. Ay, papatag. Tunungan na nito tanan. Sige na, istoryahin para pinangkahay na mo diha. Ako, magigbuhan ako ni Muday. O, sige, magbuwag na ta. Magbuwag tas may kambut, o, ang mano na tanin tanang. Magbuhan na ta. Kaning atong anak, kasama ni Padong, alisin mo ako. Papiliun na to. Ako, alam na yun, hindi mapilo ninyo, eh. Piliun. Ikaw pili, anak. Ang pili nyo, kasama ka. Ano lang ka na ako? Ay, mapili-pili nga. Ay, pagkuyog ka na, basta magbuwag na ta. Kanalaki mo, nag-alam. Oy, ako. Taas pa sa tanan ni Sige, pasagdain na pasagdain na sila. Wala na mo diha. Si Papa, di na siya Papa, tita na tawagan na niya. Gitan na siya, oy. Adto na hinoy. Ngato na, day. Kaya walang mahangol ni mo, day. Muna kay last sulti ma? Wala kang sulti niya. Sabay Last, ka. na kinahunatan ni mong istorya last. Wala kang sulti niya. Wala na Jud. Wala na. Till I met you, I never knew what love was. Till I met you, this feeling seems to grow more every day. I love you. Kuan di ay may hapon, mao to ang katapusan nga kanang episode sa mong salida nga akong mama. Malipay kayo ko nga nagsunod mo na mo and daghan pa mga maabot nga mga salida gyapon nga ginaot ko nga malingaw sa gyapon ta. And don't forget gyapon like and share din, subscribe and shout out dai ko sa kuan kang Nini Fernandez Ramirez. Kusog kayo ng tanaw sa salida ba. And kiyam ko, pamilya, Montemayor, Roflo, kaning sa apelido aning Ranil, lumungsod. And nasa i-shoutout ako mga kauban. O magpasalamat ko sa akong mga viewers nga makitanaw ang among mga episode matag adlaw nila. Og salamat kay ninyo. Shout out mga tinpel na akong kauban sa una. Shout out din ko sa mga kabrad na ko, sis, pag mag-long live tayo sa Brad. Shout out sa mga call plugs. Shout out sa call plugs. Long live. Bye-bye. Bye-bye.